Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kuan lang sir, kanang may gianhi mo kusunahan sir. Ni araw ba ni kining maong eskwelahan? Okasyon naman kay sir, misuway lang ko sir ba? Salamat taon kay nagkita gid min duha. Sukad nga nabuwag na to si Greg sir. Wala gyud taon may magkita ang dayina. Nalipay ko apan mas labaw nalipay si dayina. Nagkita min duha. Pero tuwa na siya. Kadiyo tra mi nagsulti sir oy. Gidam din siya ang Jonas. Nganong naglingo-lingo ka, Tikoy? Kuan sir. Pinangga kay ni mo siya na. O nakita po na ako karon nga pinangga kay siyang Jonas. Pasaylo ako sir. Pero sama mo guna ko sa anak na si Diana. Pasayloan ko, Sir Leon. Sige sir, adto na ko sir. Unsa may sulti ni Yena diyan mo? Migakos na to siya na ako sir oy. Mihilak siya. Nalipay kay siyang nakita mi. Ug ako sa gipaibaw nga mularga ko ugma kay muduaw siyang naman. Mauro ka to Sir Leon. Patod ka kay ihatod ka, Tikoy. Ayon lang sir, salamat kayo. Maihapiton para ba ko? Sige, ari na ko sir. Amping, Tikoy. Sir. Salamat sir. Ari na ko sir ha. Muragi ko siyang akong kasing-kasing tanaw niya na. Tinuod gid. Malipay gid si Greg nga mahibaw siya sa akong ibalita bahin sa bayong kahimtang siyang anak. Kinsa na? Yana. Wani mo tang kaya kinimportahan sa imong kwarto? Wana. Unsa imong ipasabot? Unsa ipasabot sa imong pag-ingon nga wa na? Musod ko, mahimo? Tinuod ko di ay. Nanindog ang akong balhibo diyang nadungog na ako si Leon o si Jonas. Dili na kinahanglan trangkahan pa na ako ang ultahan. May kusog pa ba di ay ko? Aron subako na ko ang gusto ni Jonas. Pila na kahakakusog ang ipalikamutan akong magkamit. Apan bisan unsaon, ulampos kitang imong anak sa iyang gusto nga rin ako. Mao nga, misugot ko sa gusto niyang mahitabo. Yena paminaw. Nagsigi ko og kwenta. Sa ako nang giingon diha nimo, kani adto ako rang usa ang binilangko dinhi. Karon napuno ka ug duha na kitang binilangko dinhi nila. May binilanggo lang apan dili patyunon, Ma'am Herminia. Apan may binilanggo nga patyunon. Kitang duha, Ma'am Herminia. Kitang duha ang binilanggo ug patyunon. Oh, bata pa bitaw ko sa inyong tanaw. Apan hingkod na nga kung una-una, Ma'am Herminia. Ang imong gikwenta kung unsaon nga ikaw mismo ang maningkamot nga makagawas ka dinhi aron isulti nimo kung unsay nahitabo dinhi natong duha. Makaabot ka kaha sakit kadako ang buhi. Ikaw ray miingon nga duha na kita dinhi. Kung unsay ilang gisulti o gipaot diha nimo, mausap ang ilang gisulti o gipaot nga rin ako. Layo na kaayo ang gate para nako kay miingon si Jonas. Di pa ko makaabot og iskina ning inyong kaugalingon. Mamatay ko. Albaw sa tanan, ilang patyon si tatay. Di ko gusto mahitabo ng mamirmin niya. Gidawat talaga ko ang gusto ni Jonas. Gusto pa kong mabuhi. Dili
Dili ko gusto nga mamatay ang akong amahan. Tanawag unsa sila ka satanas. Gipatuo nila ang imong amahan nga maayo kay sila ngadto ni Craig. Pero ila lang di ay kinigigamit sa pagpamatay sa mga tao nga wa na nila magustoy. Makagawas ra gihapon si tatay. Yena, Dili sila katulkan sa akong amahan. Makagawas ra gihapon si tatay. Wa ko'y laing sumbungan aning tanan, Ma'am Herminia. Gawas lang yun ni Tatay Greg. Si Tatay Greg ang muhukom sa imong bana o sa imong anak. Magpailog lang ko. Mag-antos lang ko sa bisan mo sa ibuhatan ni Jonas kanin ako. Panpantay lang sila. Kung makagawas na si Tatay Greg, sultihan ko kinang akong amahan sa tinuod kung unsa ka demonyo ang amahan ug anak. Musumbong ko sa balaod. Imposible para nako ang balaod. Tungod aning atong kahimtang. Labaw nang imposible ang balaod. Kay sama sa ilang giingon, dili pa ko makaabot og usa ka eskina ning baya mamatay nako. Kung ibutang nako nga mulampos ko ug makagawas gyud ko dinhi. Mudangop ko sa balaod. Nga mga tinugihanan niini, mga hinitan sa liog o ginawngan sa ilang mga ilong sa mando sa imong bana. Magsinaligay lang kitang duha, Ma'am Herminia. Mituo ko ni mo nga gusto ka ng muling kawasan ng impyerno. Pandili lang unta mahibaw ang amahan o kanak. Nagibuhat ko kini. Kapasaktan na ako sa gusto si Jonas. Bisan unsay ang gusto sa kong lawas. Apan usa lang kini sa pagkaroon ng noon. Magtinabangay magkatang duha. Ug mo ka na'y buot mong ipasabot. Mao kini labing epektibo kayo, Ma'am Herminia. Dili lang unta sila mahibaw nga nagpatuko ko nga nagkagusto ko ni Jonas. hangtod kanus ang imong pagtakuban, Yena. Hangtod sa paggawas ni Tatay Greg. Yena! Pagkuntahon ako ka ng imong anak. Hi. Oh! Niya man kasasod, Maherminia. Gawas nga rin. Akong gisodin ni si Yena, Jonas. Nalipay ko nga misud si Ma'am Herminia dinhi. Aron sab siya mahibaw sa tong gikasabutan nga. Kanang giingon nga live-in? Gisuta ko lang kung tinuod ba. Naibaw ka na de? Nakadungog lang sa inyo pa nagsulti ni Papa nimo. Giklaro ko lang si Yena. Tinuod man di ay, ngawa siya pagsupak. Kay may uyon man. Ug sa laktod, nagkasinabot mong duha. Yena? Sayon ra katudloan ang kasing-kasing o gugma, Yena. Higugmaa ang akong anak. Gawas na dito, Mama Herminia. Uy, anila mong duha sa kwarto ni Yena, Jonas? At tuming duha sa akong kwarto. Ikaw. Aron, Yena, masugot ka? Siya ang masunod, Ma'am Herminia. Okay. Mugawas na ko. Mahala lang si Jonas. Alin ako, Jonas. Panggaa si Yena. Maglisod ka na sa pagpangita nga parehas ini ni Yena. Sige na. Gawas na dito, ha? Lakaw na. Sige. Arin ako. Gitutukan ko na. Nga naman, Yena. Dili kalisod ko maon, Jonas. Gusto kong maibaw. Ang ako ra pang lawas may imong gusto, Jonas. Ang imong tanan, Yena. Di lang kay nakagusto ko sa imong tanan. Nahigugma ko sa imong tanan. Karon, asawa-asawa ka na gyud ako. Jonas, Dili ang ngayang kahadlukan kini mga pictures din sa akong kwarto. Kadaw buhi kay tanaw. Ako sila mga guardians. Sugod karon, ani ka na dinhi. Kauban ako. Ato na kining duha ang maong kwarto. Musod ta sa banyo. Mga ligo tang duha. Okay ka?
Ina. Talikod. Iwan ko, Jonas. Talikod lagi! Jonas! Jonas, dili ko, ani. Musugot ka bisan unsa akong buhaton nimo. Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!